Hello mga ka-listeners, mga ka-followers, mayong adlaw, mayong gabi ko natin panano. Basta, karon dahil ating ipadayon ang laing sumpay ng Sibilano no, mas ginuwat ni BB Omega Flores. Dili pa na no, shout out ay ko no, pang idol Shirley Caibos. Salamat kayo idol no, sa inyong pagsubaybay no. Sa mga Sigilano, tuyikan sa ang tama, salamat kayo ang pulya sa Nagdilo sa UAE. Ang pulya, kanong boto ng mga taon. Ang mapirmi diha labi na itong mga OFW yung mapirmi labi itong taga-anahawan pag-late no ang kita mapirmi diha pero no og shout out kay ko no kang Lorraine Alam from Ottawa, Canada. Salamat po idol no sa paminaw so kang side kang ngiti salamat sa sumpay bossing katatan ni kanunay sa sumpay sa part 27. Okay, bawat na siya no part 27. Salamat kayo no sa ibigan ngiti o great ay ko no sa mga anak ni John Luis Siban na sila si Samantha, Shahani, Hans, listening in PSA idol. Okay, bisan layo ko maragapon ko og naa sa Pinas tungod sa mga drama nga tigong kipang upload. Salamat kayo. Okay, way sa kaya no Janelle Siban o kang Ricky Basalti. Thank you idol, ganahan kayo ko ano nga drama. Okay, salamat kayo no Ricky Basalti o kang Sarah Tihano. Finally, naana dyan. Thank you kayo idol. Okay, way sa kaya no Sarah Tihano. Karon di sa maglangan hiya ang katapusang tumpay ng Sigilano sa sinuwat ng BB Omega Flores. Tatatatan ang lang. Ingat ka pa. Imposible sad oy nga wa ka makabantay. Ug wa ka gikilig sa iyang gibuhat. Um, Grabe kayo kakalab ni Mike, madam. Oy, grabe as in sobra-sobra. Ay, gikilig na sad ko. Oh, madam, tanawar ko kong balibo. Sa sobrang kikilig na marugyo. Maki, igo na anak. Hilas namang paminahon. Di naman gani may mga batanon. Oy, madam, ay kitang sulti, ana. Kaya inyong mga kasing-kasing mga batanon pagyud ka, ana, no? Maki, ayaw ko na pagisgot anak, be. Parang dili man appropriate sa akong kondisyon karon. Oy, ay gid pagsulti, ana, madam, no? Kay mas maayo man gani nga maghisgot gyud ta ani. Kay mas dali kang maulian sa imong balati. Unsa? Oh, ha? Nakatawa ka, madam, no? Happy pill yun lagi ang love life. Oy! Ayaw lagog kauwaw, madam. Di man kangay mauwaw na ko. Kay buhing saksi na gyud ko sa duha ninyo kagugma ay. Igo na, Maki, ha? Madunggan ka kanig nurse na. Ay, wa mag-nurse. Tuwa man sila sa gawas, no? May musudon niya kalit. Mauwaw ta kung madunggan ta nga kana mo atong topic. Ay, hinayon na nato nga tong tingog, madam. Oy. Ikaw gid ha, Maki. Di na mahinoon ko mahimutang tungod sa mo panagsulti ni Bimbo ganina. Ayaw lang, Gudyo. Naganangalan mo sa mami ni mo. Unsa? Huh? Unsa ko nagkinahanglan? May doktor ko. Cho, Bimbo, ipaubos na gud ang imong pride. Oh. Kibaw mo ko nga bisan mulakaw pa ka ang imong nauna. Naaragyapon din Naaragyapon ni mami. pataka ramang ka. Ngano? Mudinay gyapon ka nga nabala ka kapag ayo niya. Dili tinuod na ko ikalimot. Ganahingawa ko niya. Bisag kung saan ako pagpaningkamot.
Bisag unsaon na kong likay. Dili ko makaantos kung magtanaw niya. Sa mga ingon adto nga sitwasyon. Dili yun. Bisan usaw ba nimog dinay, Chok? Booking bigas imong aksyon. Pero, dili bagod uwahin na. Dili bagod uwaw hunahon. Kung kanusa, minyo na sila si Bimbo, nga akong pagumangkon. O si Altia nga iyang anak. Diya pa mi mo... Ay, kalisod. Kadaghan man ninyong gida. Pagkagawas naman tingali dayon ko uma. Sige lang, good ma'am. Si Tiyo, niduaw na? O pag yun mapakita ang gwapo ni mong uyuan, Bimbo, ay... Nag-uuna na si Madam. Wa man good. Ah! Kaisog gud nimo, Madam. Kalma nungkot. Patuyang raman sad ka. Mami, gisungog ra ka ni Maki. Naglagot na bitaw ko anak niya. Way laing hisgutan. Si Mike ragyod. Tingalig biyag, ikaw ang niibog ni Tiyo Mike, ha? O, muangkon gid ko, ana. Pero, di sa ko mangilog, no? Igwal ko sa kaibog sa hilom. Yes. Di ko madinay, ana. Ni-admire naman ganay ko niya before. Pero sukat sa iyang gibuhat ni Madam. Nga murag gid siya leading man nga mialsa sa iyang leading lady. O midagan paingon sa emergency room ni hospitala. Nilivel up ang akong admiration. Uy! Naka-wish good ko sa hilom. Nga unta, ako na lang si Madam. Nga unta, ako iyang gisapuang sa iyang mga bukton. May hapon. Oh, my hero! Wow! Bagong tupi o nag-insert. Hi, Uncle. Niya ko ikamay da. Wow! Fruits and flowers! How sweet! Dari lang na ako ipatong, ha? Oh, oy! Ang fruits lang ang ipatong, ha? Kanang flowers, ihatag na ni Madam, ha? Idunod na niya. Bitaw, Cho. Yatag ni Mami. Move mo gamay para makaagi si Uncle. Bitaw, sad. Move. Para imo. Salamat, Mike. Ay. Wa man dito mag-lunch, no? Manggawas unang tabi. Excuse na ninyong duha. Dali tayo mo, manggawas na ta. Mag-break, ha? Oh. Salamat, ini Mike. Way, isa pa yan. Ug salamat pag-usab sa pagdani mo nako dinhi sa ospital kahapon. Way, problema. Ug salamat sa... Ikaw lang pasalamat. Ang bilang mga buhak, akong ipahimutan sa lamesa. Pagpakaayog dali. Okay raman ko. Magagawas naman ko umaingon sa doktor. Mo ba? May noon. Mike? Unsa man? Gusto ka mo kaon? Unsa may imong ganahan nga kanon? Ambot. Orange lang. Kadiyat. Pagpanit ko. Tanawa na gunas Maki, oh. Uy. Nilili sa kwarto ni Mami. Grabe kay kamarites. Ay, na paingon eh. Ay, mabuang ang yun ko!
Ngano naman, sad. Unsa naman sa imong namarites, ha? Yung ita ni Mike og kahel si madam. Wow! Really? Kahel. Yes, no? Ako ang videohan. Walang ko kay magkabantay niya sila. Mura na yung mga lovebirds. Oh, marag ti ayon. Ay, nga nagbuwag. O nga nag-uli. Murag doon nagyulaing ka sa nga mahitabo sa sunod nga adlaw. Ato yung atngan, ha? Hinay lang. Hinay lang gyud. Okay raman gud ko. Mas mayo nga maghinay gyud. Extra careful lang yun na si Mike ni mo, madam. Ayaw lang gid nagbalik sa probinsya, ma'am, ha? Unya na lang kung stable na ang sitwasyon dito. Sige pa man gud ang aftershocks dito as of now. Mao gyud. Dinhi ka lang gud una sa syudad. Bitaw, ma'am. O niya, si Maki. Oh, mapauli sa wake kusmod. Pwede raman sad ka mo file og indefinite leave, Maki. Oh, ba? Ikaw na ba nang nisulti? Ikaw ba ang presidente sa eskwelahan? Ngano? Di pa di ko pwede nga mobalik og atiman nimo. Mabuang nagyod ko, ay! Mapauli na ko, mabalik na ko sa probinsya. Ora mismo. Cho. Kalma lang una. Hinay-hinay lang. Himo ako ng opisyal ang imong pag-atiman ni Mami. Ayaw shortcut. Bito, Mike, rush sad kayo ka. Chill lang. Lain sa kang may kahinayak da. Ipaagi sa hustong proseso ang tanan. Unsay Pakasliw na si madam, Yes! Ikaw! Pakasal na! Pakasal na mo! Hehe. Oh, Bitaw, Cho. Aron, doon na kay katungod nga muatiman ni Mami. Pakasal na mo. Yes, uncle. Para legit yun ba? Maugyod. O makapatuyan na gyud ka sa imong gibati, Mike. daan naman kong tigatiman niya. Lahi naman ron. Oh, good. Time pa. Usa man ang inyong gipanulti. Mami, ayaw na lang kong pangutana, ana. Kasabot naman good ka? Bitaw. Bito, madam. Ikaw pwede makasabot. Sige na, Mami. Pakasal na Pakasal na lagi lagi mo. Nganong magpakasal man mi? Kami na bagod? Ngano? Nangulitaw bagod siya nako nga wa man? Yo, kung bitaw na dayon. Ay, no need naman good na good. Mami, pagsabot na lang good mo. Bitaw. Maugyod. Bitaw, sakto man sila. Hilo mo ay, patuyang lang mo. Ma'am! Babe, ayaw. Sagdi lang unas Mami mo. Magsabot sa ta. Ha? Malingkod sa ta, babe. Cho, niguro na. Maki, magsabot ta. Usa may nasud sa ilang mga Sayo ra mo silang nakaingon adto. Ila kong gikuhaan og buot. Otro sa nga akong anak. Wa mo daping nako. Pakasal na mo. Bitaw, sakto man sila. Ang yapagsit na Mike. Murasag na kauyon. Gusto lang mo dawat og limpyo. Di ka ni mag-effort og pangulitaw? Mao na, Cho. Klaro kayo nga gusto gini Mami nga musubay sa proseso. Kinahanglan jud nga manguyabo na ka. Pero, Ano gud pagpero-pero diha, Mike? Sabta siya na si madam. Gusto gid niya nga makadungog gikan sa imong baba mismo. Nga imo siyang gimahal o gihigugma. O gipagkamutya. O gipakabathala. And so on. And so forth. Bitaw, uncle. Mausa na ako nasabta ni Mami. Subay na lang jud sa proseso, Cho. Di ba? Ikaw mismo gusto mo gyud nang pinasubay sa proseso? Di ba, bisan human ako propose ni Althea? Pero mi-insist gyud ka nga mamay ta kay kinahanglan ipasubay gyud sa tradisyon. Pues, di mo na sa diron. ay, abi ninyo no?
sa tinuod lang, nag-istorya pa ganit karon, nakulbaan ako, kada bang, murag di mo ko magkasulti niya. Hala, uy! Katurpi maguday ni mo, ah. Wala, Turpi. Bitaw, Uncle, ay. Torpe, gid ka. Oh, Ayaw, Nacho. Madaot mo sa datong dungog, na. Abi pa lang, Turpi nga tong kaliwat. di magud ko torpe. Ako kung gipadayag ang akong gibati sa lihok. Torpe lang gyapon gyapon ka, ka. Uncle. Turpi gapon. Oh, Amayo, Nicho. Aron, di ka maglisod. Buhati o nag-intro. ha? Intro? Unsa mang intro ha? Tabi na akong dili ko nilalungan. At least naabot ang gabi ingaway nagsamok na ako. Speechless, I wish there were something to say. I drank too much of you, and now you've gone to my head. I'm laughing like a fool. You leave me speechless, and words are rehearsing all day. Are caught up in the traffic, getting lost in their way. They are always left unsaid. You leave me speechless, Oh, restless. oh, I count every step to the wa ba ko fall. masayop? Si Mike pa ron ang When nikanta. I get the nerve to tell you, Ako liliw na. you'll never home. So here I am Oo. alone. Si Mike yun. Nangarana siya. I wanted to say you're unbelievable, but then I get caught up on my own reply. If I ask you to stay around to hear what I must say, would I see the answers in your eyes? Speechless, I look for the right thing to say. Whoever stole my dictionary tore out the page. It happens every day. You leave me speechless. Muram sa mugawas mong baga to, Cho. Bihay. Kulbaan bitaw ko, Bimbo. Okay na ba ito nga pagkakanta na ako? Medyo nangurog manggugo. Wala ko mayabag. Unsa ba ito? Nakadungog ka siya ito? Dungog siguro eh. Kalma lang, Jo, ha? Ay palabig ka iksahi. Wala ka siya masuko? Ay, For sure, kikiligon si Mami, Uncle. kaha? Sigurado mo? Hala, uy. Kabog na sa imong tingog, Mike. Uy. Saba niya maki. Oo, bog na gid kaayo. Iya man kung kamot may bugnaw. Bitaw ni hikap kay kaniya. Boyang ako kamot maki. Imo na mo gunang gipisil-pisil diha. Sakpa na ka, Maki, sakpa na ka. Ha? Ano lang tingog? Take advantage ay. Uy, wala gi. Ako na nagipisil-pisil aron mabalik ang dugo. Namugnaw na gid pag-ayo, no? Wa kalihok ang dugo. Malisyoso kayo mo. Eh. Sus, palusot. Maura to? Wanay lain? Ako'y. Kadungog ka, Cho. More! More! Daw, sige pa, more pa. More pa, Uncle. Lain sa kanta. Sa may lain akong kantahon. Bisan unsa? Unsa naman eh. Wana, kay maniran ako. Wala. Kanta na, kanta na. Sige. You are the one who makes me happy when everything else turns to gray. Diretso mo. Kapila. Yours is the voice that makes me mornings and sends me out into the day.
You are the crowd that sits quiet, listening to me. You know the nonsense that I make. You are one of the few things worth remembering. And since it's all true, how could anyone mean more to me than you? Nervous ako maayo. Sorry if sometimes I look past you. There's no one beyond your eyes. Inside my head, the wheels are turning. Hey, sometimes I'm not so wise. You are my heart and my soul, my inspiration. Just like the old love song goes. You are one of the few things worth remembering. And since it's all true, how could anyone mean more to me than you? Yawan Congrats, ako yo! Congrats! Wala naman unta ko magunhuna og laki, no? Nagunahuna na lang sa noon ko. Ano nahisod ko ninyo, ay! Mami? Pwede mo dayon si Uncle? Pwede ka na. Pwede. Wato na to ang iyang pagtugot. Ala, oy! Di naman ka makaliptok sa nga ni madam, oy! Mom! Okay, dayon mo. Ato na kayo! Sige na! Atak, oy! Oh, kining... Kita man lang ko nung tanan pala yun, oh. Ay, Uncle sad, uy. Understood naman gud na nga ikaw ra. Oh. Mauwaw lang siyang musulti nga ikaw ra. Pero mauna na. Sige na dayon, Uncle. Puro na lang ta ihim ini. Oh. Sige. Ako na lang. Kamao malagi dai ka mo kanta. Oh. Ha? Klaro lang nakuyawan ka. Pasensya na. Pero sa tinuod lang, Na-pressure ka, unsa. Pero nagpa-pressure ka. ha? Wa gid ay sila lingaw, no? Oh, Wa bayagi ko magtuo nga makanta ka. bati, no? Pasensya na, ha? Mawala kita ito akong ikadalit. Maayo na to, eh. Luoy, mura man og ipapasa na lang og ahat. Pero, kay bawo ka ba og unsay akong gibati karon? Ha? Nauwaw ko. Oh. Kay bawo man ko. Nakita ra istoryahan sa mga tao sa gawas. Ma-imagine yun ako ang ilang mga dagway karon. Wagan hibaw idun ay nag-video ron nato sa hilong. Pasensya na. Ako gani sa tanan. Nagpadako sa ilang kabuang. Pero, nalipay man ko. At last, nakasuway na gid ko nga giharanahan. Oh, Ikaw pa gid ang niharana. Tinuod. oh, Awkward lang kaayo nga. Ini ng panahon na nahitabo.
Di pa man tingali way ang tanan. Dili pa pagod. Di pa. Taas pa kitag panahon. Di ka matuo. Di pagiduay. Gani, mituo ko nga mao ni ang giingon nga in God's time. Kato mga nangaging panahon. Dili gito atong panahon. Sa ato pa. Karon, ato na ning panahon na. Ato na ning panahon karon. Mauna gini ang saktong panahon. Sa una, layo lang magikayo ang atong gintang. Langit ug yuta gyud. Mga gitabangan ko sa Ginoo. Iya ko nga gibaid. Iya ko nga giandam. Iya kong giatagan og pamaagi. Iya kong gibuhatan og hagdanan. Aron makakatkat ko sa langit ug magkamot ka. May katawa ka. Oh, Grabe man di ay kang mubalak. Huwag yung kay gipakitang talent nako sa una. Karon pa gyud. oh. Ayaw kalain nga ni katawa ko ha. Nalingaw raman ko nimo. Ah. Kadungog mo adto? Unsa man tong katawahan ni Mami? Wala yung kadungog sa tingog ni Mike. Nag-joke si Uncle unya. Nagkatawa si Mami. Nagkasinabot na ka sila? Seriously? Unsa may imong tuyo nga nangarana ka man? Ah, O, nganong warang nakurat ka man? ngano nangutan naman ka? Nangutana lang. Kaya ba naman ka sa kong tuyo? Wow, eh. Ikaw ba? Ayaw, anak Mike. Di man pwede nga moingon lang ka nga nahibahon ako. Musulti gyud ka. I love you. Oh. Nganong nakurat man ka? Mangalit man ka. Pasensya na. Wa man ko kasagang. Magpakasal na ta? Aba? Grabe naman ka, Mike. Uy, kuyawan raman tani Kung mo. pwede palang karon dayon. Magpakasal dayon ta karon. Uy, naon sa man ka? Kano sa man imong gusto, ugma? Sunod semana? Sunod buwan? Ay, lasan na dugay kaayo eh. Uy. Oh, Altia, Bimbo, solve mo diri. Oh, Solve mo diri, dali. Nga naman. Mami? wasa na itabo din, he? Why na itabo? Doon na latay sabutan. Mike, oy. Nebiyos ko sa tanim mo. Lawgawa ni mo, Choy. Pakulba mo ka. Abi yun akong naunsas, Mami. Sabutan na nato ang bahin sa mong kasal. Mabuang ko! wa pa maguti ka sugda, Mike. Ay, Oh, unsa pagudi ay? Klaro, Mike, oy. At akihon mo yami kadugayanin niyo. Hayang mo na niya. Diretso raman na siya. Pero, Ma'am, willing naman ka magpakasal ni Uncle. Mami? Tubag, madam. Kanang uspat nagsugod si Mike, oh. Willing raman. Manggawat nagbalik. Diyan na to sila. Let's go. sabutan una nato kano sa nga mong kasal. Baday.
Kamo na lang pagsabot, Uncle. Bitaw. Paibawa lang mi. Mangayo lang mi sa inyong suggestion. Kana lang dili dugay kaayo. Hala, oy, apurado na gyud kayo siya do. Napalikan na gyud siya. Cho, kinahanglan ba gyud nga karon dayon nato sa butang? Di madag ugma na lang kanang adlawan. Bitaw, mas mayo ugma na lang, Uncle. Okay. Ugma na lang ta magsabot pag-usab. Mahal. Namarong lang yung tanan ako malibo. Mahal! Kasweet ba, oy? Okay, sige na. Magbuwag-buwag na ta. See you all tomorrow. Mahal, adtos ako. What a goodbye kiss. Babay, mahal. Oy. Babay, mahal. Cho, kalma lang, Cho. Way, mangilog ni mo, oy! Cho, patuo ba? Cho, Mike, pabuyag ka man. Maki, biray si mami. Kay, birahon sa na ko tiyo, ha? Mahal. Uno, dos, bira! Makay buot, Mike, oy. Di na ako pakasal ni mo, oy. Ayaw na, mahal. Uy, bakoy ay, mahal. Uy, bakoy ay. Babe. Napamig ka huwas yung katawa. Alangan, be. Makalingaw mo gud kayo sa Uncle, babe. Murag yung bata nga, maupay pagkasuway og kaog ice cream ba? Noon na bitaw sa akong uyuan, eh. Naihas kita. Bitaw, luoy kayo pero katawanan. Si mami tao na irita pod. Bitaw, abi na gisapot. Babe, thank you, ha? Ngano na thank you man ka? Nakatabang mo gikag dako. Nga, natuman na gid in town ang pangandoy ni Tiyo Mike. Bibigid ako ko nga forever na nga magpabili na yung damgo ni Tiyo si mami nimo. Og thank you sa nimo, babe. Kay kung dili patungod nimo, dili gid mausab ang akong pagtan-aw sa imong Tiyo Mike. Ikaw gyud ang number 1 nga reason nganong nahimong possible ang tanan nga sa una imposible gyud. Mga tuwa na ta. Okay. Uy. Ingon ka matuwag na ta, uy. Tuog bitaw. Doon naman ron ang meaning sa mga tugot. Ang usa, sleeping. Ang ikaduha, kini, labing-labing. Uy, ikaw ba? Ay, ilong, uy. Oh my God! Huwag yun ko mag-expect na doon ka mong Dragon Raid Days ang ako matambungan. Ay, wa pa gani. Pero hapit na, madam. Oy, 2 weeks na lang. Maki, wa ka ako masayop sa akong dis. Huwag yun ka masayop, madam. Huwag yun. Ay, wa mo kunin mo patiwas, ha? Madam, at this point in time, focus rin ka ni sa mga nindot, ha? Ayaw na pagunahunaan ng mga sakto ba ka ni or unsa ba ka ni. Ayaw na ana, madam. Ano tagay chance nga masuod sa imong utok, ha? Happy man ka. Medyo. Medyo ba? Uy, happy kaayo. Ikaw ba? Ang ano? Happy gid kaayo ka. Ka after sa how many years nga nang labay nga way kasiguruhan, hanap pa singkong karaan. Finally, niabot ra gyud. Ang sa una damgora, mga pangindahay, mga pagbati nga napuno sa pagmahay. Karon, ni anag gyud. This is the moment na mauna gyud ni madam. Uyab na gyud mo si Mike. O sa dili madugay, mahimo na gyud mo nagtiayan. Gusto ka, Maki. Finally, kami na yun. Gupuhan mo, Choy. Muram kag ni bata og napo katuig. Wala kong naglutaw, bimbo. Ha? Naglutaw? Sabot ko sa mga gibati, Cho. Kung sa tingali, ang akong ka-excite pagkasal na mo ni Altia, dubli tingali ang imo. No? Ay, huwag ko magdahom. Nga, ihatag ba di kini sa ginoon ako? Buotan magud ka, Cho.
Mao nga gihatag gyud niya ang dugay na nimong gipangandoy sa hilom. Nya. Ready na ka? Moadto na ta simbahan. Wow! Nasyak ka unsa. Murag dili si mami nimo no. Murag Dios nga nanaog gikan sa langit. Ay, sobra naman sa ng Diyos sa oy. Tinuod, Mom. You are so beautiful, Mommy. Ang ngayon kay kasi mong Buddha. I'm so happy for you, Mom. Thank you. Ano paghilak ha? Maguba ang imong make-up. Tuoday, Mom. Niabot kita ng imong mga college barkada. Tuwa na sila sa simbahan karon. Si Ethel og Mimi? Sila ra pa kung duha ang imong barkada, Mami? Kompleto sila, Mom. You mean, naasab sila si Lisa og Lani? Yes, Mami. Og tuwa na sila karon sa simbahan, nagpaabot nimo. Ansa man? Ready ka na? Cho. Wa na mugod ka mahimutang. Kalma lang. Mo tunga ka siya, Bimbo? Nganong di man? On the way na sila. Chat si Aldean ako. Ingon hindi rin patiun sa kaslonsa. Kalma ra gyud, Jo, ha? Kalma lang gyud. Relax lang gyud. Okay. Oh, nanang bridal car, Jo. Nana sila. Uy. Jo. Jo. Nga naman ka? Malipayon lagi ko, Bimbo. Nagpalabis gibati ni mo, ha? Nga, kalaki ka lang. Digid ka ka-enjoy sa inyong honeymoon. Oh. Okay. Kalma. Kung kalma ko lang ako kaugalingon. Kana. Kana, Jo. Ha? Sir, forma na ta diri. Hapit na magsugod. Ano na, pisa ka lang. Pisto na ta. Jo. Kahilakon man kayo kung magtanaw ni Mami. Lord, thank you, ha? Finally, mahappy na gid siya. Thank you kaayo, Lord. Sa katapusan, nakabuot na gyud ni Tiyo ang langit nga dugay na kiniyang gilantaw. Lord, salamat ha. Salamat gyud kayo nga imo gyud gihatagan ug kalipay si Tiyo Mike. Karon, tubagaan ko mga putana. Ikaw, Violeta, dawaton mo ba kini si Mike? Mahimot mong bana? Dawaton, Padre. O yun ka ba nga mahimot niyang asawa? O yun, Padre. Ikaw, Mike. O yun, Padre. Patiwasas kong pangutana, Mike. Excited kay kada. Sorry, Padre. Akong usbon, ha? Yan patiwasa ko. Ikaw, Mike. Dawaton mo ba kini si Violeta nga mahimo imong asawa? Dawaton, Padre. O yun ka ba nga mahimong O yun, Padre. patiwasa sa lagi ko, Mike? Kalma lang ko. Mahuman na lagi ta. Gakis na Brian lagi ka ng taon-taon. O karon, pagpagka na to ang bagong kasal. Babe, Happy lang kayo ko para nila, babe. You minaw. Hoy. Gusto si Mike? Tiyo, Padayon, Mike. Tuloy palabi, ha? Para ba mahuman ang misa? Hala, grabe ha, gede oros-oros ang gugma ni Mike ni Mami Mimo, no, Miss Althea? O tanawa, sigre ka siya tutok ni Madam. Murang lahat mo ka mamagtangan ni kung malipat siya. Maogyod, Maki. O, confident na gid kayo ko nga in good hands na gid si Mami. Kamuduhan ni Mami Mimo. Bless tayo mo. Kay parehog yung buotan ang uyuan ug ang pagumangkon, no? Tinuod gyud. Blessed gid kaayo mi. Ay, mukhang tanang imong bana para sa couples dance. Oh, I found a love. Hala, oy. Ganun yung tingin si mong bana, Miss Althea. Oy, proud good kaayo ka diha.
Follow my voice. Mahal, I never knew you were. mura man kog gibayaw sa kalangitan. We were just kids when we Wa man ko'y nakitang mga tao sa palibot. Mga panganod man ang akong nakita samtang nagsayaw ta karon. Balak nun ka gidi ay Mike. Karon pagit ko niyo. Gikan man ang tangan sa akong kasing-kasing. Wa ka mo to. Dito, Unsa ron? kiss ko no. Oh, di ay? Oh. Kalma lang. Kunya ba yung honeymoon? So! Og dinhi maigala natapos ang atong sugilanon nga naguluhan. Katkaton ko ang langit. Writer, Baby Omega Flores. Direktor, Ricky Bangis Garing. Spinner, Amenidel Yara Nacorda. Audio Editor, Lloyd Gabiana. Soundman, Jomel Arizo. O kaniyang mga artista nga naghatag og kinabuhi ning atong sugilanon. Sa papel ni Althea, Carol Marie Hikain. Bimbo, Jeffrey Gabunada. Violeta, Miss I. Ingrid Berto Daso. Mike, Randy Padayaw Susod. Lance, John Paul Lara. Maki, Jomel Arizo. Sangan sa RMN Production Center, kini si Aldo Nacorda. Dagang salamat sa inyong pagpaminaw. Tatak, RMN. The God be the glory. Okay, nahumana dun no ang Sigilano no, masinungat ni Baby Omega Flores no. Ang tatkat ko ang langit. Ang salamat tayo no, mga kalasamos, mga followers sa pagsubaybay o at ang iday no, ang laing puli ng dramaha ako niya i-upload no. Palihog tayo kung subscribe sa YouTube channel para notify ninyo kung napapitong upload ng mga Sigilano. Daghang kayong salamat inyong kanunayong pagpabigay.